Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Oy, Nay, naunsa man ka? Nakibatasan oy. Pero wa ka lang gyud ka uyon. Period. oy, sobra na ka, Doris, ha? Sobra na ka. Oy, Hala. Sunod. Basig ko. ala. Padre, kinsa man nito karspiano nga gidonate ni Brad Rito Romo nga tuwa sa sala? Gano'n man dili ba ka si... Padre, nihulong ang tukar, Padre, og daw sa gipang sibog ang mga lingkuranan. Sa karon. Ingos sa dala na paidong dali. Tabangi ko ninyo. Maluhoy mo. Maluhoy mo. Diyos ko, taon. Kinsa ka man? Ug kung sa imong tuyo na mo din kinsa ka man? Nahanaw na siya, Padre. Nahando ko. Nahimong haunted kining atong kumbinto. Halpang pinuang Padre, oy. Usay hanteng yung taon nga sa ato pa. Gipuy-an kini atong kumbento og mga maligno. Unsa buot mong pasabot, ha, Padre? Dunay tulo ka hinungdan. Kung nganong ang usa ka bahay o dapit nahimong haunted. Ug kini ang naglangkob ning mosunod. Una, human parapsychological cause. Gitawag kini sa mga parapsychologists o poltergeist phenomenon nga tungod sa hormonal changes ingon man emotional outburst sa usa ka batanong babae. Muepekto kini og telekinetic effect diya sa palibot. Mao nga malabay ang mga butang ug uban pa. Ang ikaduha, spiritual cause. Kini adunay kalabutan sa mga kaag nga wa mahimutang og nagkinahanglan sa itong panabang. Ug ang ikatulo, adunay kalambigitan sa preternatural demonic cause. Ug kini bunga sa binuhatan sa usa ka demonyo o daotang espiritu. Og ang atong nasinati karon, Padre. Unsa makato? Sa akong tanaw, ang maong anting ang maisip na tong spiritual cause in its origin. Dre, nganong nakaingon man taong ka na, Dre? Dako ko pagtuo nga ang dayag nga magpakita sa maong kaag nga anhinato usa ka tiyabaw sa pakitanang. Nga sa ato pa dita ang imahadlok. Natural lang mahadlok. Apan mas maayong di ta magpadaog sa itong kahadlok. Lisura po na Dre, oy. Daw sa mulupal magani akong espiritos kalisang, unya, di na mahinuon ta mahadlok. Ay, kapait. Sige na. Ipusa ninyo na itong gikanan. Kaya mo sa karakos kong lawak, alam ko magkapaway. Kabulay bahala din ha. Sige, Padre. May punto sa Padre na. Mao tingali nga paeskwelahon yun siya ning maong kurso kay doon namre siya ikasulti ni ini. Unya, ngano magpadili-dili man siya kung wa siya gusto. Ayaw kong ingnang magpaugat siya. Doris! Doris, dili na mao ang punto. Ang puntong mao nga angay na tong tahuran ng iyang baruganan. Hasta yun ka na. Sige ka diya, Doris. Balik ka nitong niari dire giniha. Bantay yun ka. Ayaw dyan pag-anaanan na Divino, ha? Nananahala. Ato nang ipuso ning atong kinanaan din ha. Akong to na ng rin ni Monica. Hello? Kumusta ka naman, Father? Okay raman ko. Nanawag man ka, Pearly?
gusto unta ko nga duawon ka diha sa San Agustin by tomorrow. Kana kung dili ka busy. Kuan kining kuan ra ba basin doon ako yung mga schedule sugma. Unya, di ka na kumatiman. Ikaw, no? Defensive kayo kada. Don't worry. I will behave as expected. Dili na ito mausap ang nitabo dito sa akong apartment. O sige ha, good night. I love you. Oh, good night. Pastilan. Di surang-surang na po ning bayhana. Naunsa man ko. Mura man ko guwa mahimutang. Ako kang tawagan si Father Amarosa. Pero, abi na lang og. Oh. Hello? Bye, Cheryl. Oh, musta naman ka diha? Nahawasan ka na? Salamat kasi mo pag-inis na ko, ha. Sorry kaya sa ko nasulti, ha. Ang asa man ato. Katong niingon ka og, I love you. Nangayo day kag pasaylo. Nga sa ato pa. Nagbasol ka ato. No, dili. Sige lang. Kining mag-istorya lang kita sa personal ko. Pwede, okay? Okay. Sige, bye. Pahuway na lang diha aron ka mapaskog. Padung na ko uli. Okay, salamat. Amping ka kanunay. Naunsa man ko. Kada, lamdaki in town kining akong hunahuna. Ako basahon kining diary ni Marika. Kinsa na? Oh, ang pultan. Naabli siya ang kugulingon lang. Oh, Wa pa ka mato, Padre Amaro. wa pa rin ka mauli, Doris. O sabay tuyo ni mo, ha? Ikaw? Kinsa pa man di ay? Unsa ka nang imong gibasa, Padre? Wala lang kinag-diary. Pwedeng mo basa? Doris, pwede ba? Gawas din ay kagabi na. Tigalag ko siya ikasulti si mong inahan nga nung niya ka din eh. Imo kong pagkawason, bisag kini ang akong himuon. Oh, nga nung naghubo ka siya mo siya. Unsa pa? Aron magtagay ta sa lawas ng kalipay. Padre Amaro. Diba? Kahitlaw ka man ini. Usa. Mugawas lang ko. See? Dili ka lagi pwedeng mugawas. Ayaw palipari ang special offer nga ni mo. Sige na. Magsugod Lipaya ko. Lipaya lagi ko. Siguro kung tili ka si Doris. Basin og... Gusto ka! Dili ako si Torres. But does it make a difference? Oh my God. Akong kuha ng binita. Iyon na lang. St. Michael Book of Deliverance. Kanya ba'y imong gipangita? Padre Amaro? Akong tistingan kung pwede ka na bang mahimong eksorsista. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!